Hi guys, welcome back sa among YouTube channel na Two Brothers TV. So, amo dayong button karon guys kay mag-challenge mi nga bato-bato pick. So, kung bago pa ka sa ang YouTube, ayaw yung kalimot nga mag-like, mag-subscribe, mag-share para updated mo sa mga video. Pero before i-start ang video na guys, lantawasan ninyo amo ang intro. Bay, di na. Kung sa banta, Magduwa ta. duwaw na to din na eh. Tuba topik ra gud. Matopik nga, mangwartahan may tagnaw. Manghud. Di na. Ano mo? Tuba topik ta. Bato-bato ba? Oh. Aw. Lalagay ko na. Na, oh. Oo. Tagpila yung punta. Tag wala gud. Pwede tag 100. Anong bilay? Oh, 100 day. Subod ko di anak. Walang bilay. Bilay na. Sige. Sa sato pa, kung kisa'y makadaog, iya ko na. Oh, iya. Iya. Oh. Aw, sugod ko. Okay. Oh, sige, sugod na ta. Sige. Saman, mataya ko? Tayo ko. Oh, kana, manay down ta kay. Tayo ko. Oh, gawa gud. Sige. Bitaw, iskam mo niyo kung parang na. Naong palang dani mo, scammer na ka. Oh, 200 ha? Sige. Hindi na ni. Utang. Kay. Tayo. Basit di mo palang nang kuhaon din ha. Tapos Sige. ito nakabalo ba? Suksok ng masimong bulsa. Sige. Ya. Sugod na ta ha? Sige. Sige. Bato, bato, pick. Oy. Ogoy. Pwede man ka. Pwede mang ko. Di ako ano ni. Sayang sigatos eh. Utro. Trabon. Oh, kaya. Patay pagkabuinasan ni mo eh. Eh. Kado sintos sabayin ka nga sayo pa kayo. Oh, isang pod. Putan, kono ta ang dulaan ni ay. Stilan, manata na ako ni sugal na yung kwarta pero nanon mo gito kay kaning kan ko kagsapi kay Gani. kumakanog ko ako pud na. Oh, ima jud. Bawit ta bawit. Sige, bawit, bawit. Hindi ra niya. Sige. Dahil butang. Biya. Dahil butang Sige. kay Hinaong nimo nga sana 20 pesos nila ng kwarteng taon. Kadaw ni karon. Kapala sa pungko. Sige, tugod. Sige. Sige, 1, 2, 3, go. Tara. Bato, bato, pick. Ay, daog ko. Mani. Di. Tuhan mo. Ariyan na ta. Ay, daog ko. Sige. Wa? Oh, what the hell? Ko. 100. Dili ra ni butang. Diha, lagi na kay basing mo ng iskamon. Di lagi. Kuday ko'y pagkabinas na agad ako. Bintin ko pa na ni. Di Hindi lagi. siya tuhon ba? Aw. Ako na mo karon. Sige. 1, 2, 3, go! Bato, bato, pick! Oy, tabla. Tabla. Otro. Okay. Bato, bato, pick! Oy, otro na ba, ro? Otro ha? Bato, bato, pick! Oy! Tabla. Tabla. Tabla ha? Oh. Bato, bato, pick! Oy, Oy, tabla. tabla. Bato, bato, pick! Oy! Pwede lang ka. Hindi na po kidaan, di ba? Mo ada pudi. Surtihan mo ay. Matay. Saman. 100 naman dahil ay. Aw. Antik man. Yatay no? Pura Wan. mag imuhang masikiro siguro la. Kay kuan ngani. Surtihan mo ay. Man, otro ta. Sige, para mapabalik-balik tayo. Sige. Kaya ko. 100 na po. Oh, nanay na po.
Wala ba ito? Sige. Kaya, butang palayo ka ni. Sige. Yan na. Sige. Otro. Oro. 1, 2, 3. Bato, Bato, pick! Pildi man yung ka. Hindi na kong kuha. Ako na po ni. Naman, otro? At hati. 600 naman dayong 600. Di kay good. Naman, otro? may piso galani ba? Na? Kortani. Ayay. 20 pesos naman lang. Ayay, sayang. Wala gyud ko ibang palit-ari ko ano. Ginamos. Hindi ka pang palit yung ginamos. Ano lagi? Sige, kuhan ka na. Sige. Uy. Gansik ka. Dati raw. 100 mo ako 20. Ang makadaog, maiyak. Oh, sige. Sige, man kay imo ha. Sige. Kasi ya di anig makadaog ko 20 na ako tapos iya 100. Nakadaog ganit ko lang 120 kita ko pa. Oh, doon ako na mo karta. Sige. Bato, bato, pick. Patay. Yay, Ginoo ko. Hildi gyud. I'm going. Scammer ba siguro ka bay? Oh, bakit? Abdik kayo. Sige. Kulmuta ka. Kana. Naman. Dua na puta. Wow. Ito pa, utang na ko ni. Oh, baka na nimo. Kung makadaog ka, Bayaran. Bayaran na. Nimo. Utang nimo. Wa. Ano? Sige. Utang. Sige, mo kabawi-bawi mo. Kurot nimo. Puro. Eh, 200 pud ako. Ah, sinto ba ni Oh. Ang makadaog, iya na. Wala na logi bay? Ah, wala. Ang makadaog, iya na. Kapalayo. Sige, Sige. sugot ta. Sige. Sige ha. 1 2 3 go. Bato, bato, pick. Ayan. Hindi na ko. Klaro ba? Bay, sige mga kapili bay. Luar mo yung panarkahan dyan. Pandutan niya. Marag. Ihunan nyo ka ba? Abdi. Pinindi mo kapimindi bay. Saan tama ni bay? Dula ay. Ha? Labing dula ka. Ikaw raw yung mga kortana. Hindang ko ay. Urot yung kortana ako. Uy, kapay ito ginamos. Klaro ni mo. Kadaog na dyan. Iwo man tanan. Ikay ko. Anak bahay man siguro kang dalawa ay.